Hello mga guys! Ang Bagyo TV ni Hasan nag-book na kantang Karambula, awit Binisaya. Awit nga Binisaya. Unya, kini siya mga title, kini sa mga kanta Binisaya, amo kini girambol para mausa kini mau kanta. Kita rambol ng kantang Binisaya. Kanta Binisaya. Awit Binisaya. Now, mga guys, mauyon na ninyo kini para kini kaninyo mga guys. Lingaw-lingaw lang. Ayaw ninyo kalimti sa pag-subscribe sa Bagyo TV mga guys kay gikinahanglan na mo ang inyong support sa diri sa among channel. Okay. Magpadayon na rin gini ba ni sacrifice pa tayo sa unang panahon. Ako padayon rin. Kaya yun na po. Utok lang yun sa atong mahimo. O magpabag lang punta sa atong mga guys. Kaya rin sila maluwi na ito nga subscribe. No? Subscribe, share, comment. Nga kini atong kanta karon jud mong nagkuntis pa ni daog na daan ta. Ikay first daog ko basikan. Dora may kuntistan. Puro daog na. Daog na daan. Wipe it. Kantang Karambula, awit Binisaya, larga. Carmila og dolor nangunit og dahon layan
Bisaya nga awit. Okay. Sa Bakit TV. Bagyo TV. Bye-bye. Bye-bye mga guys. Composition by Isoy David of Deporting Mercado. Mercado. Okay.